Let's pray. Father in heaven, we thank you, Lord God. Sa lain po nga, at lang yung kita ka naman, Lord. We thank you, Lord. Kaya ikaw, patunay nga, nagadasi ka naman, Lord God. Nga, muwari si mo pa yan, mo anan mo. Malayon ka, Lord God. Kaya ikaw, malang Diyos, at ang mga Diyos, o kang hari, at ang mga hari. Kung wala na siya yung lain pa, nga makalabaw pa kanyang Lord. We pray, Lord, God. Imunod na kami tapusin mo ito, God. Nga, libyo na ka. Hindi mo mga tagsa-tagsa, kapasig-kasig mo na mo, God. We pray, Lord, God. Ikaw na magkapasahin mo sa mga kalapasan, Lord, God. Sa buwan man, sa una-una, sa sinutian, Lord. Thank you.
Satu mabiyan na itong natin sa Biblia, the Book of Romans. Romans chapter 5, verses 2 to 5. Balikon ko itong passage na makita in the Book of Romans, chapter 5, verses 2 to 5. Roma kapitulo 5 versikulo 2 na ito sa 5. Kung nga sumbina sa inyo mga ka. Ngayon rin sa taga Roma kapitulo 5 versikulo 2 na ito sa 5. Pinahagi ka niya makahimo na kita sa pagpahimulos sa gracia sa Diyos. Diyan na kinabuhi kita karoon o magmalipayon diyan sa paglaong na nakaambit ko kita sa imaya sa Diyos. Nagmalipayon usap kita diya sa atong mga pag-antos, kaya nasayang na kita nga ang mga pag-antos maghimukan na ito malawag tayo. Ang paglawag tayo makahimukan na ito nga nga kahimutan sa Diyos o kagiyang kahimut naghatag ka na ito paglawag. Dili kayo kita pakiasun ining paglawag kaya ibupo man sa Diyos ang iyang luma sulod sa atong mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo ng kasa sa Diyos kanato. Let us pray. Dabi balaan ang dalay ko ng mga Diyos. Salamat Lord God na yung matahog na kabuntari. Salamat o Diyos kay gayaman na kami nagkakarayong Lord God sa pagsimba pagdahigyan kanyang mga Diyos. Salamat Lord God sa iyong gihata nga lahat ito nga adlaw kinabuhi sa mong tesa-tesa ka kinabuhi Lord God. Salamat o Diyos sa iyong pagkuban ka ng padulong diri na nakaabot rin ng diri Lord God yung muli ang makakulian. O salamat o Diyos sa iyong gihata nga kuso kapasok ng panglawas Lord God. Lord God kami nagadolya kanimo, nagapaubos sa mong tersa-tersa kakao galing. Lord God, pasailaw ni Ginoo sa tananang mong makalapasan, sa huna-huna, sa buhat o sa mukulo. Arong takos ka ngayon ka, nga magaday, magatong sa mukulo, o magasipa sa buhay na Lord God. Kami mapasalamat doon ng Diyos sa tibok simana. Ikaw nagpadayon sa pagpunta ng Lord God. Ikaw nagpadayon sa pagprotection. O salamat doon Diyos sa pagtagbo sa tanan ng mga panginahalan. Ikaw nag-provide financially kanang Lord God. Wala gagawin niyong ubiyari. Wala gagawin niyong mapasagin Lord God. Salamat o Diyos na wala yung kanikulang sa ang tesa-tesa ka kinabuhi. O salamat o Diyos sa iyong guma ngayon yung gihatag rin sa ang tesa-tesa ka kinabuhi. O salamat o Diyos sa iyong kalukoy, sa iyong paglaon ngayon yung gihatag rin sa ang tesa-tesa ka kinabuhi, Lord God. Lord God, kami makasalamat o Diyos sa tibok buwan sa Pebrero nga ikaw yung nag-uban ka ng Lord God nga wala yung minimum pasanti Lord God. O salamat o Diyos sa mga panalangin nga mong nadawat nga sa mong tesa-tesa ka pinagawin Lord God nakita man o wala ikaw kaya ko nang pasilunggan pasalamatan Lord God. Kaya ikaw man ang tag-iyak sa tanan ng mga butang nginabot sa mga kinabuhi, Lord God. Lord God, kami ang kasama ito ni Diyos sa mga katubagan, sa mga pag-ampo. Labi na Lord sa mga ipangguna ng mga pag-ampo niya kanimo, Lord God. Lord God, kami nagadool, nagapangaliyoko, nagaupaubos sa mga tagsa-tagsa kakagaling mo. Araw sa pagtugyan sa mga pag-ampo, Lord God.
labi na Lord sa mga kaigsoonan nga anak karon sa Latia, labi na Lord sa mison na si Bradrick. Lord God, kami nag-aampo na ikaw magpapabalik sa iyong kusog ko basta mong panglos, Lord God. Kaya wala na imposible diyan kami mo, Diyos, kung kami magaduhol, magabungat sa mga pag-aampo, Lord God. Lord God, may mga pag-aampo diyan kami mo na ikaw magpanalangin, gabi na Lord sa mga tambal ngayon na tumal. Aron siya magkaoba na sa pagdai physically, Lord God. Lord God, may mga pagampuliyatan niyo sa mungkong mga kaisunan na nasa Balantian, asa man sila karoon, naman sila sa iyong panimalay, sa hospitals. May ikaw magpanlangin, Lord God, ikaw magkahatag kanila, kukumplitong kayuhan ng Diyos. Gabi na Lord sa pamilya po ni Ate Atil, ni Pastor Ivan, sa iyong sitwasyon karoon. May ikaw magkahatag kanila, ikaw magka-comfort, ikaw magka-upay kanila, Lord God. Ikaw magka-panalangin, O Diyos, sa iyong pamilya, Lord God. Kung may mapagampulyakan mo, Lord God, dito sa Iglesia, sa Nigel Christian Center Church, may mapagampulyakan mo, Lord God, na ikaw magka-panalangin, physically, ikaw magka-panalangin kanila, financially, o ikaw magka-hata kanila, o kalipun, na dili sila malingla sa mga buhat sa tao, ay Lord God. Kung may mga pagkampulyakan mo nga ikaw magkahikap sila tagsatag sa kakasigasin na sila ating uray ng mga lagad, mga servisyo, diyan sa buhay nga ng Lord God. Huwag labi na Lord sa mga plano diri sa Iglesia, sa Negev. Labi na Lord sa renovation diri sa mga building. And I pray, Lord God, na ikaw magpanalangin. Labi na Lord sa mga tao, mga construct. Huwag ikaw mga panlangin sa yung mga kanakandre sa Iglesia, sa Nagal Christian Center Church, Lord God, na ikaw mag-provide financially kung may mga pagkampulyatan mo, Lord God, na sa ilang tagsatag sa kapanimalay, sa ilang tagsatag sa kapamilya, na ikaw mag-provide sa tanan nilang mga panlangan ng Diyos. Labi na Lord sa among mga kaigsoonan nga nagitrabaho po karoon, na ikaw mag-ataka nila, huwag kusog kabas mong kamong lawas, ikaw mag-protection, na ang imong ngalan, ilang mapakita, na sila mahimong ihemplo, mahimong sila good example, Lord God, sa iyong tagsatay sa ating mga trabaho, Panginoon po Diyos. Lord God, ngayon mga pagkampulyakan mo sa tanan nga mga kasimbahan ng karoon nga nagasimba sa Espiritu sa kamaturan, Lord God. May ikaw, may motog, may may, O Diyos. Labi na Lord sa mong panibaho, ng taklas kumutagong na ikaw mag-uwan ka na mo, na ikaw mag-salikway sa mga dautang Espiritu, mga makabalda, makadistract sa mong pagsimba. Labi na Lord sa pagtunsel po ng O Diyos. Kung may mga pagkakulyakan mo, Lord God, na ikaw magaliw ka na mo sa langit ng kalam na tanan ng mga puno, among mga aklay, huwag ang mga ikinabuhi, O Diyos. Busalar ka, ikaw lang, ang mga pasilunggan, pasalamatan sa tanan. In Jesus' name we pray. Amen. Bye.
Once again, may punta ka ninyong tanan, mga eksonat ng Kristo. Kamusta man ang inyong tibuok buwan sa Pebrero? Karon ang last day sa month of February. Kumusta man? Kumusta? Okay ba? Or dagan bang mga trials? Dagan bang mga suffering? Dagan bang mga pagsulay? Gamay. Ba't pinagi? Kay Jesus Kristo, kita gyapon nagabaray. Nakakita gyapon ta karon. Nakarabot ta ta karon. Salamat sa atong Ginoong mga Ekson. Nga bisan adunay mga pagsulay, mga trials, mga suffering. Mapasalamat ang gyapon ta. Kay bisan ay sa atong passage pa lang. Unsa? Pinaagi kaniya, makahimo na kita sa pagpahimulos sa gracia sa Diyos. Diin na kinabuhi kita, karun, o nagmalipayon niya sa paglaon na makaamit kayo kita sa maya sa Diyos. Praise God. Tungod sa akong gracia, tungod sa akong kaluhod, nagihatag sa Ginoon sa ating tagasatay sa Ginoon. Nagkakita ay patakaroon. Naapata ka ron. Nagasimba, nagaday sa atong Ginoong Hesus Kristo. So, rita ka sa tubuntagon. Atong passage naman makita in the book of Roma chapter 5, verse 2 to 5. So, rita ka sa tubuntagon. Ako ni Mitty Mandry, standing in the storm. Balikon ko, standing in the storm. Mangunta na ko sa inyong tagsatay sa kakinabuhi. Kinsay wala nakasuway diri o mga suffering, mga trials. Nahawa? Kinsay wala kasulay o mga suffering. Nagtinuduay sila. Sila daw. So, may takas ka kong tagon, di pa yung dumanta, nabisa lang sa man, yung mga suffering, padayang biya punta sa pagbarot. Bisa lang sa man, ng mga storm, nga nabot sa itong kinabuhi, padayang biya punta sa pagbarot mga iso. Padayang biya punta sa pagpamalagad sa itong Ginoong Hesus Kristo. E sa ato pa lang passage, pinagi ka niya, makain mo na kita sa pagpahimulos sa gracia sa Diyos. Di, nagkinabuhi kita karon. Huwag nagmalipayon niya sa paglaong nga makaamit kayo kita sa maya sa Diyos. Nagmalipayon niya sa kita. Di, sa itong mga pag-antos, kinasayon lang kita. Nga ang mga pag-antos, maging mo ka na ito, wala, huwag tayo. Usa? Nagmalipayon niya sa kita. Di, sa itong mga pag-antos, kaya nasayon man kita, nga mga pag-antos, mag-imong ka na ito, malaho tayo. Ang paglaho tayo, mag-imong ka na ito, nag-imutan sa Diyos, huwag ang iyan kay Mot, nag-ata ka na ito, paglaho. Dili kayo kita pakiyaso niya yung paglaho ma. Kaya ibuko man sa Diyos ang iyang gugma, sulod sa itong mga kasikasi, pinagis sa Espiritu Santo, nag-asa sa Diyos ka na ito. What is the purpose of suffering? Pangunta na ang inyong tagsa-tagsa kakawin. Ngayon di ay. Ngayon kung sa day purpose, ngayon na may suffering, ngayon na may trials. Nakauna-una ko muna ng Wilson. Ngayon ka, ngayon na po may suffering, ngayon na po may mga trials. To draw us closer to God. Amen. Nga sa itong kinabuhi, point to remember, suffering, whether you like it or not, unrealize it or not, serve a purpose in our lives and the lives
of others. Musugot makaut sa dili, mabot yun na ang mga suffering, mabot yun na ang mga trials. Labi na mga isoon kung ikaw nakalayo na sa iyo. Kaya sa rin, ginyon ni Kuya Winnie sa itong isoon, ganun na ang mga suffering, aron kita mahadol sa iya. Yan naman. Dagan kayo mga Kristohan. O dagan kayo mga tao. Ngayon yun. Mupalin ko sa pagkakristohan nun. Kaya wala tayo mga suffering. Mga Kristohan. Ang kinabuhi Kristohan nun. Kung nato lang tanong ang kinabuhi Kristohan nun. Grabe ang mga pagsugay. Grabe ang mga trials. Ganyan naman. Kung atong tanong, sa kinabuhi ni Joseph, this is nakabalo sa life of Joseph. Joseph the dreamer? Katunga ang iyang isuhong. Nga grabe. O sa kinabuhi, ni Joe. Kinsa na kinakabalo sa kinabuhi ni Joe? Kita ang tanan. Ha? Dili si Joe. Si Sitong, ha? Dili si Sitong. So, ni tangas ka puntagon, adunay upat. Nga? About sa standing in a storm or what is the purpose of suffering. Nga sa ito pang passage, adunay upat nga itong makita niya. First, suffering brings glory to God. It says in sa itong passage, Roma chapter 5 verse 2. Pinagi ka niya, makain mo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Diyos. Din! Nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diya sa paglawom nga makaamit din kita sa himaya sa Dios. Unsa ang first? Suffering brings glory to God. Kinahanglan ko po sa John chapter 16 verse 33. Ningon rin sa John chapter 16 verse 33. Isulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinagi sa inyong pagkayo sa kanako. Paantusong kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlo kay nabuntog ko na ang kalibutan. Pagkaanindot mga isul ang Diyos nagayon. Musa, isulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinagi sa inyong pagkayo sa kanako. Pantuson kamu sa kalibutan. Apan, ayaw pahadlo. Kaya buntog ko na ang kalibutan. Pagkaanindot mga isin. Nga ang atong ginong iso Kristo. Nga sa pantuson kamu diri sa kalibutan. Bisan kami mga bata, adunay na mga pagsulay. How much more ang mga dako? Dako na kayo mga pagsulay, ginagyan. Ang pamunta na, isurinder baka? Isurinder baka sa mga pagsulay? Ganyan sa inyo kinabuhi. Wala. Grabe mga ison. Labi na. Imong friends, nahimong suffering sa imo. Nahimong trials. Nahimong pagsulay sa imo. Kaya nga naman, ay, Kristohano na dahi ka. Di na dahi ka. Lahin na dahi ka na mo. Alive-alive na rin ka.
kang praise praise. Praise the Lord, dereka. Balaan na dereka. Mga isun, unsa? Pantuson kamo sa kalibutan. Apan, ayaw ka ano, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Nabuntog na. It's Jesus Christ. Kung sa itong kinapoy, mabot man ang mga pagsulay. Nabasa man ito, unsa? Pantuson kamo sa kalibutan. Apan, ayaw ka ano? Kaya nga no, naa ang Ginoo, nagkauban sa inyo. Ug nabuntog na sa Ginoo. Ayaw lang ako. Ngayon ka ba na kay friends? Naa na kay friends. Pinaka the best friend kung si Jesus Christ. Ma, sa iyong kinabuhi. Ngayon ka nga, grabe, sakit. Kung mag-isgot lang about sa mga sakit. Kung mag-isgot lang about sa paantos diri sa kalibutan. Atong tanaw sa kinabuhi ni Jesus Christ. Kung unsa ang mga suffering sa kinabuhi ni Jesus Christ. Grabe ang pag? Grabe ang mga suffering sa kinabuhi ni Jesus Christ. Muna nga, ang una, suffering brings glory to God. Then ang ikadua, suffering brings joy to mankind. It says in Romans chapter 5, verse 3. Baligtas sa itong passage. Nagmalipay mo sa kita. Diha sa itong mga pag-antos, kinasayon ng kita, nga ang mga pag-antos, maging mong kanato, malaho tayo. Nasa? Nagmalipay mo sa kita. Diha sa itong mga pag-antos, kinasayon ng kita, nga ang mga pag-antos, maging mong kanato, malaw? O tayo. Kailangan po sa James chapter 1 verse 2 to 4 or Santiago chapter 1 verse 2 to 4. Mga Isul, isipang mabulaan ka mo kung ang matang, kung tanang matang sa pagsulay, muhapot ka ninyo. Kaila sayod ka mo na ang inyong pagkaubisulayan lamang aron ka mo. Mahimong malaw tayo. Paniguruan ang inyong pagkamalaw tayo. Mahimpit, aron mahimpit kayo ka mo o dili makulangan sa bisan unsa. Unsa? Isipa ng kulangan ka mo sa tanang mata ng mga pagsulay ng mga utsay. Ng sa akong kinabuhi, suffering brings joy to mankind. Kung sa itong kinabuhi, labi na ako na doon ay mga suffering, mga pagsulay nga nebot sa itong kinabuhi, na unsan ang kinabuhi yan. Imbis na yun po, sumusunod yan kang Kristo. Grabe naman yun ng mga pagsulay. Grabe naman yun ng mga trials. Pero unsan yung ginuri sa James? Mga Iksun! Isipa nga kulaan ka mo kung ang tanang matang sa pagsulay umabot ka ninyo. Kaya nasayad ka mo nga ang inyong pagtuo, nasa? Gisulayan? Lamang. Mga Iksun, wala na nag-promise ang Ginoo nga wala na yung mga pagsulay kung ikaw gusto na sa'yo. Kung imong dawaton si Jesus Christ. Ang iyarang promise, dili ka niya, biyaan. Iya kang lipunan sa panahon nga doon ay mga pagsulay sa inyong kinabuhi. Muna, sa itong kinabuhi, di kay nabot ka lang. Kung atong tanong, labi na sa mga estudyante,
sa imong pagsugod priesthood or usa inner deacon sa imong pagsugod pag-eskwela kun mo lugbata sa mga estudyante sa imong pag-eskwela sa deacon naglisod na ka o suwat ya ha lisod na kayo. Then pagabot na pero nalampasan dyan ko nimo. Pagabot sa grade 1 subod-subod nagbasa napasan dyan ko nalampasan dyan ko nimo hangtod nga nakagraduate ka o grade 6 kung natong tanahan mga isol inganapod ang atong kinabuhi inganapod ang atong kinabuhi Kristohanon. First, okay pa. Okay pa niya, okay pa. Nalabangan pa na ako, nalampasan pa. Pagsunod, kung atong tanam, gamay pa kayong bato, makatikam pa ko niya niya. Pagsunod, laay na po niya pagsulay. Nagkaanamog ka? Dako. Sama po niya na ang mga suffering. Ginabot sa itong kinabuhi. Sama po niya na ang itong pagkinabuhi ng Kristohanon. Kinabuhi ng Kristohanon, dili sa yun. Ngayon ka ang kinabuhi ng Kristohanon, ayay? No. Ganun naman. Nga ninyong pag-anik, si James, isipa, nga pulaan ka mo, kung ang tanang matang sa pagsulay, muabot ka ninyo. Mo'y makahata ka na to, joy. Magmalipayin kita. Dilikay. Surrender. Surrender tayo. Dabi na. Kaya mo sa regino ni James? Kaya nasahin ka mo, nga niyang pato, gisulayan, lamang. Nga sa kinang pagayin na, nga nung adunay, nga nung adunay mga suffering, aron ikaw, magpaduol yung tangan sa'ya. Aron yun ikaw, mamudutot sa'ya. Aron yun ikaw, mamusangkit sa'ya. Pero, kanun sa rata, musangkit. Kanun sa rata, mupasalamat. Kanusa rata, muduol sa iya. Kung nalunay, gikinahanga. Nalimot na ganit ka, upasalamat sa iya. Nalimot na ganit ka, upampo sa iya. Nalimot na ganit ka, ustali sa iyang puno. Kanusa rata, maukag ang Bible. Panahon sa Wednesday. Panahon sa Friday. Panansa? Sunday. Hinuduman sa tuntag sa kinabuhi. Hindi mo si James, isipa ng pulaan ka mo kung ang tanang matang sa pagsulat, mabot ka rin mo. Mapasalamatan ta. Hindi mo pa rin, bulahan. Bulahan ka. Kung ang tanang matang sa pagsulat, mabot ka rin mo. Kung nasahin ka mo nga ang iyong pato, isulayan lamang, aron ka mo, mahimong malaho tayo. Kinabuhi ng Kristohan mo, nagrabi ang mga pagsulay. Pero mga isol, ikalipay ka po na to. Good or bad, nga niyabot sa akong kinabuhi. Pasalamatan na to ang Ginoo. Kaya sa ka, sa tinga, standing in the storm. Barong gihapon, nga malipon, kung unsaman, nga mga storm, unsaman nga mga pagsulay, unsaman nga mga suffering, nga nabot sa ng kinabuhi. Dili kay, mahulong na lang ka, kung surrender na lang ka, masa?
Ningon si James, bulahan ka mo, ikalipay. Ang suffering brings joy to mankind. Then, ang ikatulo, suffering brings about a perfect faith. It says, sa itong passage in Romans chapter 5, verse 3 to 4, nagmalipay nusod kita, diya sa itong mga pag-antos, kaya nasayad ng kita na ang mga pag-antos, magingong ka na ito, malaw tayo. Ang paglaw tayo, makaimong ka na ito, nga kaimutan sa Diyos. Kung ang iyan kayo mo, nagata ka na ito, paglaon. Mga eksod, suffering brings about a perfect faith. It says in Job chapter 36. Job 36:15. Ngayon rin sa Job 36:15, apan tubluan sa Diyos ang tao pinagi sa mga pagantos. O gamito niya ang kalisdanan aron makasabot siya. Sa atong kinabuhi, sa atong patuloy, unsa ang Ginoo mo'y nagata ka na to, ang Ginoo mo'y tinugdan sa patuloy. Kung wala kay pagsalig, kung diri kang doon sa iyaw, labi na kung nadunay yung mga suffering na nabot sa mga kinabuhi. Makaino ka. Napakaigin mo na. E sa panahon sa mga suffering na nabot sa mga kinabuhi. Nga grabe man. Nagsunod-sunod man ang mga suffering. Kung love ko sa Ginoo. Ngayon naman, mga ekso, Musa, love ka sa Ginoo, mga ekso. Ang pangutana, imo ba kong gigit mo ang Ginoo? Nasa panahon, nga ikaw, murag nilikoy na sa iyo. Sa panahon niya ikaw, murag ni Biya sa iyahan. Ang Diyos, kanunay na kayundo sa iyo. Nga grabe, suffering brings a perfect faith. Atong tanaw ang atong pagtuo. Atong usisawan ang atong pagtuo. Ang ato bang pagtuo, huyan? Ang atong pagtuo, desigyan? Inuuray ba? Ang atong pagtuo, nakagamot ba? Kaya kung sa panahon, nga doon ay mga trials. Sa kinabuhi ni Job, kung natong tanaw sa kinabuhi ni Job, si Job, ni surrender ba? Iabanggi, bailo. Iabanggi, sa likway ang Ginoo. Nasa panahon sa mga suffering, may nabot sa kinabuhi. Mas, ang iya pagani, ng asawa, may niingon nga, baligasa, or unsa na, tungduha ang mo. Mga eksoon, tungod sa akong pagtuo, tungod sa pagtuo,
Musa perfect faith ni Job siya gapon nagapadayo sa pagsali sa inyo. Nasahan ko ng tanya na ang atong pagto perfect faith. Nga? Unsa man nga mga suffering, unsa man nga mga pagsulay, unsa man nga mga trials, hinumduman na ito ang kinabuhi ni Job. Unsa? Si Job, grabe ang mga suffering. Kung nato lang i-picture up ang kinabuhi ni Job. Unsa? May grabe. Kung natundan ako lang. Isurrender ba si Job? Kani nga ito, kung natong tanaw, dagan ka yung mga tao na nawalan mo trabaho tungod sa mga pandemya. Tungod niya ni ng mga pangitaw. Anahat niya, dagan ka yung mga tao nagsuffer. Dagan ka yung mga tao na nagsuffer. Kaya why? Trabaho. Dagan kayo mga tao, nag-suffer, tungod kay dili makalaab. Dili makaligo. Dagan kayo mga tao ka, ganahana kayo, maligo, dagat. May lagsikinin siya. Pinakaligo, nagdagat. Ha? Sa atong tagsa-tagsa ka pinagod. Ano diyan makita? Nga nga itong pagturo. Perfect faith. Nga grabe. Sa itong kinabuhi. Masa? Suffering brings about a perfect faith. Then, ang ikaw pa. Ang ikaw pa. Suffering brings a new appreciation for God's great love. Brings a new appreciation for God's great love. Nalimut na ka. Wala na nimo i-appreciate. Tungus sa lakong hukma sa Ginoo. Wala, ano na yung mga suffering? Thank you, Lord. Thank you, Lord God. Sa inyong lakong hukma. Ngayon mong ipakita rin sa itong ginagawa. Ngayon pa rin sa itong passage in Romans chapter 5 verse 5. Dili kayo kita pakiyason ninyong paglawma kay gibukbukman sa Diyos ang iyang guma sulod sa itong mga kasing-kasing. Pinaagi sa Espiritu Santo nga kasa sa Diyos kanato. Ug nang imong papod sa 2 Corinthians chapter 7 verse 10. Ningon rin sa 2 Corinthians chapter 7 verse 10, kaya ang Diyos ng kasugo makapainusul o magtuntol kaninyo ngadto sa kaluwasan ug dili kini angay basulan apan kamatayon ang sangputan sa kalibutan ng kasubok. Mga eksod, suffering brings a new appreciation for God's great love. Nalimot na ka sa lakong gugma sa Ginoo. Wala, nga doon ay mga suffering. Ngayon yung butsa kung tagsa-tagsa at pinagod. Nalimot na ka o appreciate sa lakong hundo sa Ginoo. Masa? Sa itong passage? Dili kayo kita pakiyasun ninyong paglawa. Kaya ibukuma sa Diyos ang iyang gugma sunod sa kumakasing-kasing.
pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios. Napahinundong sa tuntay sa kaysa kakinabuhi. Katong upat, what is the purpose of suffering? Standing in the storm. Unsa gani ang upat? First, suffering brings glory to God. Suffering brings joy to mankind. Suffering brings about the perfect way. And lastly, suffering brings a new appreciation for God's great love. So sa panahon, ngayon na yung mga suffering, ngayon na yung mga pagsulay, ngayon na umabot sa ating kinabuhi. Sangpit, dukol sa iyo. Kaysa, andam manginaw. Andam siya. Mutubaw. So, ask God what He wants to accomplish in your suffering. Lord, answer me. Lord, kung unsa may kabugutan, unsa may mungwi. Then, sa atong kinabuhi, reflect upon the suffering of Christ as our great joy, hope, and love. We reflect nato ang kinabuhi ni Jesus Christ. Atong tanaw, atong usisawin, atong naunaw ang kinabuhi ni Jesus Christ sa iyong pagkari dahil sa kalibutan. Kung sa man nga suffer, hindi ganat ni Jesus Christ. Persecution, pain, daghan kayo, grabe ang mga kasakit, hindi ganat ni Jesus Christ. Sa ato alam, ng mga suffering, wala ka na. Kumuhi lang na sa kumayiki. Or bullying lang sa atong kupo ang atong mga suffering. Kung nato lang tanaw, ang suffering ni Jesus Christ. Mahinuntak, grabe na mga pagsulay niya nebat sa kong pinabuhi. Kunaon na ang mga eksor kinabuhi ni Jesus Christ. Nagpalansa. Ibunan-bunalan. Kung ikaw pa, bunalan ka sa iyong mama ko. Hilat mo lang gani. May nga naman gani niya. Ayaw ma, ayaw pa. Si Jesus Christ ni-surrender ba siya ng mga suffering? Wala. Inganap po unta mga isuod. Kwarta lang, surrender na ka. Huwag na kay kwarta. Mga isuod, nagpahinom sa kanya sa kanya sa kanya. Nga? Reflect upon the suffering of Christ as our great joy, hope, and love. Dako pa rin ang palibay. Dako pa rin ang pagto. Grabe ang paglaro. Oh! Makahata ka na itong kalipay, makahata ka na ito paglaon, o makahata na ito gugma. Kung na itong i-reflect upon the suffering of Jesus Christ. Mga eksod,
Ako mga pagambo. Inadasi kita. Kung unsa man nga mga suffering, nga mabot sa itong kinabuhi. Padayon niya punta. Amen. Sa pagsunod. Padayon niya punta sa pagpangalagad sa tuloy mo. Kaya nga itong ginauman mo ang pagbalik ni Jesus Christ. Kung may musurrender ka, ito, mayroon ka, ang looy kayong taon, ang ulay ko ata. Mga eksod, ang pinakalooy, ang dilip madala sa pagbalik sa Ginoo. Ano'y pinakalooy? Naguna-una ka, nga, suffering ka? Imo ipailo? Muna mga eksod, kina-encourage kita. Tindog o baro. Padayon. Maluka pa nga ka. Matumbang ka. Madawang ka. Baro o padayon. Kaya sa mga suffering, menyebut sa itong kinabuhi, aron kita, mupadol yung tama sa Ginoo. Let us pray. Labing bulan tayo kong Diyos. Salamat Lord God. Sa mga puro. Ngayon mo tayo ng puro sa mga sa itong kinabuhi. Salamat o Diyos. Sa iyong dakong luma. Dakong kaluoy. Imong gihatag ng paglapon. Dari sa mga sakit sa katinuhin. Salamat o Diyos. Kaya yung mga pasalamat ng Lord God sa mga pagsubay na niyabot sa mga sakit sa katinuhin. Salamat Lord God na wala din minimum biyay. Wala gid minimum talik ti Lord God. Kung imo pagahin kami, nag-isa mo, gigunitan Lord God. Salamat o Diyos sa iyong dakong buhay, dakong kalipay. Ngayon mong gihatag, sa ating buhay. Kung unsa man ang mga suffering, unsa man ang mga storm, may niabot sa mong tinapunin. Dili kami mabiya. Dili kami musurrender, Lord God, sa pagpangalagay ko kami. Kaya ang imong promise, imo naman nagibunto. Imo naman nagidako. Ang mga pagsulay, dali sa kalibutan ng Lord God. Lord God, may mapakampuli ka din mo. Ikaw maghahatag ka ng mong kalipo. Ikaw maghahatag ka ng mong kadasi. Aron masagubang namin, Lord God, ang mga suffering niya mabog sa mga kinabuhin ko. Kusa, Lord, ikaw mga tugyanan, pasalamatan sa ito. In Jesus' name, Lord, pray. Amen. Give and to be given, a good measure, pressed down, shaking together, and running over. It rewards your love, for in the same measure that you use, it will be measured back to you. At ang wallet of tithes, pledges, and offering, kapag sa kantaka, give thanks to God, kaya niyo si Kapawalis mo pray.
Ginoo Dios, nagapasalamat kami nga nakalimo sa padayon nimo nga pagsangkap kana mo, O Lord God. Dili lamang sa panglawas o Ginoo sa kinabuhi, nagasangkap ikaw Ginoo even sa among mga timusbawan, O Lord. Ang tanan mo na tagampamanhigan diya kanimo, O Ginoo Dios. O sa dawata Ginoo kay ang mga tithes, offerings and pledges, among ibalik ka na kanimo, dili tungod kinanginahanglan kanini O Ginoo Dios, kundi aron masukod ang amo ang pag-ila kanimo at tinubdan sa tanan. Panalangini ang mga kamot na nagahala din niyo, Ginoo, o panalangini usap kini sa lapid na magamit alang pa sa pagkalambo sa iyong mga iglesia. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mayo mo ito mga igsoon. Alam sa ato ang announcement. Dapat ay bisita? May bisita? Wala. Wala'y first timer. Okay, so parahin na ato mga activities Wednesdays and Fridays. So ginamit na matagusta sa pag-comment or sa pag-send email sa inyo ang join online sa ato ang na service every Wednesdays and Fridays. Pwede mo makahimo sa pag-comment. Just to let the administrator know na naaday mo. Na mo amin ba mo or mo pislip ka mo kanagan sa love or sa thumbs up or na mo ng prayer request or mo say na tao amen sa mga punto na iyan na point out sa atong speaker during the time. O para na muhatag sa kini o encouragement sa mata sa. Rina, dagang kong nakita na na-enjoin si Ikso Raquel, nangita na. Wapay live. Kay wala mo dito na kumakuna ko ang kuhan ng internet. Ang data rin na ito nga wala. Nataw-taw dan. So nangita na siya. Meaning, looking forward siya every Sunday sa pagsimba. Okay, na si Angela, si Bibilo, si Ivy, daghan na nga ko ang nakita kung sila ni Danny, sila si Dodo yung akong iksoon na sa Manila nagatanaw. Salamat sa inyong pagduyog sa ako ang pagsimba sa Diyos. Okay, alang sa itong finances, ang tithes and offerings na ito last Sunday is 21,610. Ang atong cash on hand, kaya gilipustuhan na nila ito, 50,000 sa Pacific Arena, 8,522. Ang cash in bank, 1,122,377.54. Muna ang ito ang okay, so naay mga kuha, naay mga activities. Asa sila sa Pastor Orlando? Naay mga plan activities? Klase pa sa loyo. Ano, klase pa? Okay. So, palengke ko na ito na iampo. Kung kanas na itugon sa Ginoo na mapasok dyan, kapabot ko na siya sa Ginoo. In God's perfect time. Murag ilugayan na ito. Ilugayan na ito si Ginoo sa itong ato ang church building eh. But not in our terms. Not in our time. But in God's perfect time. Because there is a time for everything. Okay, so parehin niya punta. Sa paghalad, alang sa mga financial, alang sa pagpalambok, sa itong mga gibuaton. O parehin na itong ayampo ang ato mga kaiksunan. Na doon ay, kaya mga kaisulo na ito, mawala na ito, makita physically, ito nga, ilan po. Mga kaisulo na ito, na ito sa halayin dapit, ito sila na ilan po. Mga kaisulo na ito, libro sa ito pamilya, bisan pa pamilya na ito nga nakita, ito kaya ko na siya na ilan po. Mag-ilan po ay ang matagusa, ay ang pag-ampo sa matarong na tao na kukuhog ka. Okay? Sa mga nag-birthday, happy birthday ninyo. Mag-9 ang birthday, 29? Birthday ko ba?
Okay. So, salamat sa Ginoo sa proteksyon nga gikanalangin sa mga nag-usaka nato. Manindog na kita. Sa dili pa kita magtapos, manindog kita. Huwag atong awiton. Pag-ibamanuhay ang mga nag-usaka sa mga kita nag-awin. Let's greet one another with the love of God as we sing. Yeah.
mag-amputa. Kanimo, O Diyos, Amahan na lamig mo. Salamat sa pagsimba ng among ginahimong karong Lord. Salamat ang han na din imo kami lihiusa sa pagsimba sa tumong upo na din ikaw mas dalaw na among ipasibunggan o gihimayang inyong tanan, Diyos. Salamat, Lord, na natapos na mo ang simba ng naglawa o kami nagpaminayat o kami nagtuo na ikaw nagkalipay sa mong ginahimo o ginasimba karoon na naglawa. Busa, Lord, sa mong pagpamanguli nasa ikaw, Diyos, sa dagan sa kalibutan karon natin mao'y among gigatukan ugani na usap ang dagan sa kalibutan tunod ninyo maong COVID-19. Hinawag pa, Lord, nga sa among physical na bahay natagungkan ako ang inyong protection sa matagaglaw. Iligay mo kami, Lord, sa mga sakit. Iligay mo kami, Lord, sa mga disgrasya. O labaw mo ang satanan, O Diyos, biyahe kami sa matagaglaw ng mga bulwaton, trabaho, tulong sa mga uang ginabuhat ng kalibutan. Na din imo kami giyahanin nga makahimo kami sa mga butang na din labaw sa tanan. Ikaw mo ang mahimahin. Busa, Lord, sa amo ang pagpamahuli karon, mabalo na mo, O Diyos, o magkuntan ngayon na mo ang paglaong. Paglaong nga wala ni kapalpakan mo, Diyos, kay ikaw man ang nagasaad niyo. Paglaong nga ultimate nga mong ipaabot, maong nga makikauban kami, diya, kami mo kauban sa inyong anak ng mga Senyor sa Kristo. Maugayog ka na ang among gilaiman, O Diyos, o mapailugon kami ng paabot niyo. Usa, salamat nilintanan sa inyong pagpahulungkong kanang dining buntabuntagong tayo. Busa, Lord, among ibalik yan kami ang mga pasalamat pasilong pinagis sa malang sa ulo, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong ugto igsoon and God bless.